Abli na ang business one-stop shop sa Mandaue City. Sugod karong adlawa, gi-ablihan na kini diha sa Mandaue City Sports Complex. Kung diin, gihiusa ang tanang ahensya aron mapadali ang paghikay sa renewal sa mga business permits sa mga negosyo. Abli kini gikan sa Enero 2 hangtud sa Enero 20. Maong nagpahinumdom ang dakbayan sa mga business owners nga mag-renew na sa ilahang mga lisensya ug sa mga nagsirado na sab sa ilang patigayon nga mo-file gihapon para sa pag-retire sa ilang business. Medyo gamay-gamay pagyod ang nag-renew. So, in order for them not to incur any penalties, kay mas maayog og mag-renew na gid sila as early as possible. Pero pwede dili sila maari ato nila pwede online nila i-process. Oh, so pwede na sila dili mo ari sa business one-stop shop nato. Pwede ra gyud at the comfort of their homes, pwede na silang ka-online. Mas convenient, mas simple ang ato ang renewal. So, if you're planning to continue your business, please renew. If you're not planning to continue anymore, you can also go there so that you can also tender the kanang retirement of your business.